hellas for today's video kay i-celebrate nato ang birthday sa among pinakakusgan nga iyaan nga si Lydia Bernardo. Yes, nagkatigom na pud ang mga hilason guys. Kay mga to na pud bisan New Liti sa bukid sa New Liti guys. Grabe. Di pud tanto excited. Excited ra pud kaayo. Pwede daw ikalma daw ang self daw. Parag sana lagyo ta makauli ani og bukid guys. Kay unsaon man ang ato panginabuhi naaman diri sa syudad. So mauna ni every time makauli og bukid guys, ang feeling bitaw nimo is a new feeling. Kana bitaw gikag ka sa kanang init kaayo nga syudad unya pag uli nimo diri sugaton kag bugnaw kay nga hangin. Ni sa barangay New Liti guys. Dito pa dalo ilang tiya guys. Anak lang jud guys. Mao na to din na to lang ngayon abot na dayon mi diri sa New Liti. Unya nagpababa na mi dito ilang tiya kay usaw naman tay karga. So i-surprise namo ang among iyaan kay wa man to siya kabalungan na ami. Happy birthday. Target lock murag na kuyawan na suko una unsa ba ni tiya yang birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Action na dito ka kuyaw si tiya guys pero lipay kay siya guys makita man mo sa iyang reaction. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy 60th birthday ya. Ika-16 na gyud ni tiya guys og welcome to the citizen world. Senior citizen na ang among iyaan bayat. Og ang nag-initiate ani pa surprise ni tiya guys ang iyang anak ka si Bibi Sheena. Wala jud nagdahom ni si tiya nga mga tumi guys ang iyang pagtuo nga si Bibi Sheena ray mouli. Unya manalangin sa si mother guys. Salamat Lord sa may paglawas. Sa kinabuhi, may panginabuhi. Dahil ko ikaw ang Lord ko salamat ta pinagi sa buto. Manghud din na ni mama si tiya guys. So mao na iya mga pag-ampo ba murag ko ang sulid kaayo ba makahilak sabta. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ping, ping, ping. Yay! Happy birthday, yaan! So sa lapsya na ta nga part, so wala man dyan iuna, so giunhan na lang nako. Kasi migutom naman pud gud kaayo, wala may pamahaw pa ni udton, abot ni aning Yulite. Kaysa ka excited bayot. Di ako sa nagipisis-pisis pero kung asa gyud ang pinaka-crunchy ba nga part, ana ba? Unya na target lock na nako guys kung asa ang pinaka-crunchy. So mga on na taron. Kay Pinoy lagi basig pati nang gutom hala mag-video sa bago mo kauno. Hala kadra kay for the vlog baya ang mga for the person na. Unya mo na to guys, na busog na si Aling guys, wala na ko gi-video kay hasa ra jud gutom, wa na joy chance nga mag-video pa kay na lefong na gyud ang inahan bayot ni action nagkakurog ang akong mga kamot. Nya sibog na ta diri sa gawa so nagtapok-tapok na diri si Teo Greg guys ug ako maigagaw na dili gyud na mawala mga numa-numa sang diri aba sa magkatapok na gina noma gyud na siya automatic lain sad. Asay sa numa guys ang mga babae kami da magmarites pod mi oy magcheka-cheka pak lami na og pahiyom ang akong iyaan guys. Nag-frank nang nag-frank. Dalaga na kay pahiyom hala nawala nang mata. So dito ra kutob ang part 1 guys. Happy birthday Tia, I love you.